may lawas ko na. Sana yung trabaho niya diya kanang daghan mo nahuman diya. Nahuman na may. Gana na human na boss. Nagbayad na. Bay na boss oh. Grabe kayo boss. Kina mo ba ni? Agi. Daghan na yung buhat na kay daghan pa tag order kay ipa-deliver na to nagkuhan. Di dali ang panahon na. Kami bahala boss. Kami bahala ni mo man nga dawagin. Boss. No problem. You're easy. Pagtay yung pasali karon ha, mahuman ni karong adlaw. Mahuman ni boss. Daghan pa tang order nga buhaton karong adlaw. Kay ako dapat sa kuilakaw. Sige boss. Usa man kanang kamo na diri. Lakaw na ko. Kami bahala din boss. Bahala din boss. Kami bahala din sa ako. boss. Lakaw sa ko kay Kami bahala. kada mo ko ano, snack ko para magkugi mo karong adlaw. Yay. Oh, di rin mo magilog. First na. Kamu ra mo ini kamu gawa. Hindi pa snap. Snap ba? First na so ni siya. First snap na. Sige boss. Sige boss. Ku kana tutuan kanang kuan. Email. Lah. Ala daog na ko. Dili ang daog mo pagtuktok na og Ako kay automatic man eh. Wow, daog na po ko. Kwarta mi pen. Nasun. Uy, unsa mo diha? Wala ra boss, nanamigi kulit boss. Trabaho mo diha? Oh. Ay, dapat bayobay na. Ito na may sa oras boss, ana ko cellphone, tanaw may sa oras. Bayobay na naman. Kanya ko cellphone, kanya ko sa oras boss ay. Bukan mo gisnak. Kaya na mong kon. Kaya unsa man, wa unsa na ko akong pitatas no. Kita sa pin mo ring. Bedangag lang na. Giya mo na ko ha. Gi masing. Busing. Morning gambay na ni kuan na morning pagkapusin. Uy, ako na si boss. Tanaw na daw na ta. Sok laro ni kinda na ganiapit kita sakto. Tabagaka ka. Tuwa. Dako na. Igda na po tani. Wa pila sa taon oy si Halima sa taka. Kuan na sa. Ali. Nindot. Ay tanaw to Yujis. Yujis ay naman. Kasi na Yujis. O ni sa name ko ano si pero niya aplan ni ko si. Ato na tapunan. Ato tapunan sa kita. Kita na po. Lain man eh. Wala. Ay salamat man na gid mo meeting. Ako katong pagka tuon to kong tabante da, murag ako ra magihilad to akong mga trabahante dito. Nindota. Daga no. Daga na. Ay. La. Nindota. Oh. Ano man yung trabaho niyo diha? Mas pusing. Ako ra gihilad ninyo da. Wa jud mo nahimo sa inyong trabaho. Ay sorry ka pusing. Hindi kami busing kay Ang yuda. Lingaw ba? Nuling nga rami ba? Gitan may snap ko dito. Tugtog ni kamay. Kana di gina maayo na sa akong kuan kay kana dinalian ang orderan na. Nya karon wa mo'y nahimo. Ganina, paor mo tagyapon ni akong nakita. Nya karon mo ra gyapon. Nga pusing Lingaw mi ko. Lingaw mi kay gitaga amin ni mo Lingaw may pusing ba? Sorry ka pusing. Ako di ko kaya nagtrabaho ngayon ana. Gusto ko trabaho kanang limpyo. Kanang apti ko kamot nya paspas. Kung saan na ito pag-asinso na, kamo, masinso ka mo? Sorry Sige kay pusing boss kay. nga nalingaw mi. Lingaw mi ko sa. Kanina siya gud. Cellphone busing ba kay? Patay. Para pag kumisnap busing. Ko, di ko gusto na mo yung diskarte. Sukat karon football na mo. Ano mo football boss? Kay tungod patay kay mo glihok. Patay lihok. Nani patay nga mo lihok. Layas. Layas. Ayaw boss. Layas. Ayaw boss. Hi mga kami nalimit karon sa balay ni Jomar Sabas. Sabas o karon among ipakita mga kami ang iyang mga produkto. Katong ganahan order mga kami ni sino ay bahala. Naaday ko kanang ang akong special nga
kuan gyud kanang bismat kani siya. Mapalit rin yung ang usahan ni 5 pesos. Yan nasa ko yung oblong mga kami ni yan ni papalit niyo sa 85 pesos lang. Ako yung tanggol. So dili lang kana mao ang napay lain na mo customize sad kog mga unsa nga klase nga trapo kanang klase nga Captain America, Batman, Superman. Yan. Lahi na siya nga kuan nga style kay sa design naman na siya nga kuan kanang Daugon. Turay ang price ana niya. So kana mo na siya ka mga kamini. So katong ganahan mo kuan man kami ni amo lang ibutang diha sa ubos ang iyang Facebook page kung ganahan mo pahimo. Nya, Dol, salamat kita sa pag-apil sa mong bandol. Oh, okay ra. Buon. So, dahil salamat mga kami ni og ay mo lang mas subscribe sa YouTube channel Artistang Mini. Bye.